na ay panultihon sa in English. Greed begets corruption. Nga ang kadalo mamungag yun og kadautan. Unsa magudi ay ning kadalo? Ang kana bang kahinam sa pag-angkon og mga butang nga dili niya paningkamutan, nga ang kadalo maghatod sa tao ngadto sa pagyatak sa katungod sa iyang isig katawo. Injustice o kini siyang justice cries for vengeance. Ang kining hustisya musangput yun ngadto sa kalaglagan. Ug mao nga kadto diayng mga tao nga nakayatak sa katungod sa ilang isig katawo, padulong ra gyud diay og kalaglagan. Dili ang Dios mao yung naghatod nila didto sa kalaglagan, ang ilang pagka dili manggi angayon. Nga tungod ba sa kahinam pag-angkon sa mga butang diha sa mga paaging dinautan, pagka makaluluoy sa tao nga tingali iyang maangkon karon apan ugma ang iya ragyong sangputanan, mauragyod ang iyang kalaglagan. Maubaya ni ang buot ipadangat ni Jesus kanato karon dinhi sa ebanghelyo nga bag-uhay pa lang natong nadungog, nga dunay tao nga naghimo og parasan, iyang giandam ang tanan. Unya nagkuha siyang mga saop aron pagtiman sa iyang parasan. Kana bitaw ang kahinam na nga sa pagkakita gyud sa bunga sa ubas sa parasan, kana bang ang ilang kadalo ni silaob diha sa ilang kaugalingon? Mao nga sa pag-ubuto sa hustong panahon ngating pamupo na sa ubas, nagpadala og mga sulugoon, nagpadala og ulipon ang tag-iya aron pagkuha sa iyang bahin, no? Duna say katungod sa iyang bahin, apan unsa may gibuhat dining mga saop, gibato ang mga ulipon, ang uban kining gidakop, ang uban gipatay. Kakuyaw di ay aning kadalo, no? Kakuyaw di ini kahukog. Unya nagpadala pa gyud siya glaing mas daghan pang mga ulipon aron unta siya makakuha sa iyang bahin which is rightful to him. Og mao gihapon ang gibuhat
sa mga saop. Ang tag-iya sa parasan, iyang gipadala ang iyang anak. Sa kana bang maanindot kaayo nga huna-huna nga mutahod yun sila kay ako maning anak ang akong gipadala? Ug dinhi bitaw gipadungog na Jesus kun unsa nagyudi ay kapintas nga nahitabo sa kasing-kasing sa tao tungod sa kadalo, tungod sa kahakog. Emphatic kaayo nga gibutang dinhi. Ni ana ang anak sa tag-iya. Taana patyon ta siya. Aron kun wala na siya, maato na ang parasan. Mga kaigsuunan, kung ato bitaw ng pamalandungan ron ang atong panahon, wata makabantay nga there is so much greed among our brothers and sisters. Nga kana bang naananing huna-huna, nga kana bang daw ang kadautan sa ilang huna-huna buhatod nila nga moingon nga sa ilang kaugalingon ato ni siyang puy-an, di lang ta magpahibaw sa tag-iya, unya kung di ta hilabtan kadugayan maato na ni ato na dayon ning tukuran og mga balay. Kay kung moanhin ng tag-iya moingon nga unya bayran minimo aning among gitukod. Unya moingon tingali ang tag-iya aw magkiniha ay ta ug moingon sa dayon nga sige barugan ang dautan. Ug dili lang din kutob ang kana bitang resulting to violence. Ang kana bitang dugo na nga mga sangputanan nga ang tao buot magpakamatay, buot mupatay tungod sa sayop nga hinungdan. Pagkakuyaw no kun mauna ni siya ang mahitabo nga maabot diha sa alimpatakan sa daghan natong mga kaigsuunan. Gani naa na may mga panghitabo nga naa ang panag-away gani bisan diha sulod sa panimalay, sulod sa pamilya, away sa katigayunan, away sa kanabang mga sulundon. Ingon ini nga bahala na og magkamatyanay ang mga igsuon basta kay ako lang maangkon ang kinatibukan. Ingon ini, the desire of a person filled with so much greed. Mao bitaw nga sige naman tang makadungog ani. Unsa kunoy diferensya sa kadalo o sa kahakog? Ang kana kunong kadalo mao kuno na ang tao nga duna siya iyaha apan dili siya makapanghatag, no?
dalo. Ug unsa maning hakog, ang hakog maunang tao nga duna siya iya, dili siya manghatag. O labaw pa niini, ang kanang dili iya, iyahon pagyud. Ug maubaya ni ang buot ipasidaan ni Jesus nato karon, nga ang Dios naghatag kanato sa tanan. Kay sayod bayata nga kining tanan nga niya dinhi, kining ato nga kinabuhi, kining atong alimpatakan, kining ato nga mga kining kaantiguhan, wala ni maabot nato tungod kay kaantigo ta, bilib ta sa atong kaugalingon, apan kini gipadangat sa Dios dinhi nato, dili para lamang sa atong kaugalingong kagamitan, apan aron unta kini mapaambit ngadto sa atong isig katawo. Naa unta ang generosity. Kana bang generosity dili lamang sa kwarta, pero generosity diha sa atong panahon nga atong igahin ngadto sa atong mga kaigsuonan, sa ato nga mga sakop sa panimalay. Kana bang generosity nga diin naatay mga talento ug ato ning ipaambit diha sa pagpangalagad sa atong isig katawo ug paghimaya sa Dios. Dili di ay nato gamiton ang kining atong talento aron pagyaga-yaga sa atong isig katawo nga daw makaluluoy kaayo. Gani daghan kayrong mga tao nga kaantigo kayog musika, naaunta nila ang sense of art, but they are using this sense of art to spite God, pagpasipala sa Dios, pagpasipala sa balaan, ug pulong pa nila, this is my talent and I am expressing my talent in the form of art. Naaunta tay bahandi nga diin kining atong bahandi tingali kundili di ay nato ni makitan diha sa hustong paagi nga makakita unta ta nga kini di ay bahandi tingali bisag ato ning gipaningkamutan, apan it is not only meant for ourselves, it is meant to be shared. Makaigsunan kining usa ni ka hitabo sa akong kinabuhi nga niabot tong panahon nga nagsige man kog deposit, no? Sukad pa ko sa seminarista ko kanang deposit ako sa una katong family bank ba to, family savings bank. Giadto mi ngadto sa seminaryo, no? First year pa ko, ingon dayon tong katong mga taga-bangko, pwede ra mo deposit og 10 pesos pero wa na siya'y interest. Kung moabot ang inyong deposit og 100, that is the time when you earn an interest, no? Mauto nga, no? Kanang dunay kanang gihatag akong mama nga kanang allowance. Unya, tungod kay ako say na in charge sa kantin, so free ko sa ako nga kanang bang snacks. Sa ato pa ang ako nga allowance para sa snacks, akong gitigom, unya deposit. Unya, doon sa to'y mga higayon, gipa-appeal kong mga declamation, ana, makadaog sad ko, no?
Ma-first ra ba jud ko kay duha ra man sa may kabuo contestant. Unay nakanindot, no? So doon ako'y daog, no? Ana. Unya kadtong nangadto mig Manila para sa himig ng lahi, no? Katong na-champion yun ang seminaryo nga nakadaog ang kining seminaryo consecutive 3 times og nadawat yun namo ang presidential trophy. So doon na sad may premyo atong gipanghatag. So ako nang gi-deposit. Hantod nga napari ko, anak tanan. Unya niabot ang panahon nga pagtan-aw na ako sa akong bank book. Niabot na og 80,000. Wow. Lipay kay ko. Kibaw mo sa akong gibati, nakaingon ko, ako yun nin paabton og 100,000. No? Kay nindutan ano, 100. Usa ni kahigayon, giimbitar ko og kanang birthday party. Ug tungod lagi sa kabatanon, no, kanang nakainom-inom gyud og ubay-ubay. Unya mo pauli pa ko padung sa Simala, no, from the city driving towards Simala. Nag-drive ko diha sa mid sa akong pag-drive, diha gyud sa Pitalo, no, kay numdum ko nga dito sa Pitalo di ako'y usa kay gayon nga nag-drive ko padung sa syudad, di ay nadisgrasya nga sakyanan nga Amadora. Nakaingon ko nga daghan gyud tog patay. Pero anyway, mao na to. Pagpauli na ako, nakatagpilaw ko gamay. May gani kay dili pa ingon na kadaghan ang sakyanan, pero mga alauna na ni sa kaadlawon. Ug mao gyud to ang nahitabo. May gani nakamata kong hapit na gyud ko mahug adtong dapit diin mahug tong Amadora. May gani nakabawi ko, gisingot ko, nag-drive ko padung sa Simala. Naabot gyud ko. Pagkaugma, nakapamalandong ko kung buang ano. Kung nahinayon pa tong namatay ko adtong higayon na, pagkaanugon sa akong tinguha nga moabot ang akong bank book, ang akong deposit og 100,000. Mag-unsa naman lang tong akong 80,000. Ug mao to nga pagkabuntag ana, nangutana ko sa akong mga sakop nga pulos man to sila taga Simala, kinsa ninyo ganahan mangiskwela dinhi? Og dihay duha nga ningon ganahan mi mo eskwela. O sige, pa-enroll college. Pasilan di ay kana di ang 80,000 basta magpa-eskwela tag college. Unya pauli every day. Pagkadali rang nahurot. No? Pero namunga to siya. Pero mga kaigsuonan, ang punto na ko din hiba nga kaluoy, no? Nga sa tinguha bitaw sa mga tao nga ilang hakpon ang tanan para sa ilang kaugalingon. Pagka makalilisan nga mahimo na hinuon ang tao nga dalo, mahimo na hinuon ang tao nga kanabang ang iyang kahinam sa pag-angkon sa tanan para sa iyang kaugalingon. Nga bisan pa muabot ang panahon nga iyang gamiton ang mga dautan nga mga pamaagi just to gain something for himself. Ug ang nakapait ani kung muabot na gyud sa panahon nga dili lamang panag-away, dili lamang ang panagdumot, apan muabot na gyud ang panahon nga ang usa ka tawo mupatay tungod sa iyang kahinam sa pag-angkon sa mga butang ni ining kalibutan. Greed begets corruption. Manginaot ta mga kaigsunan nga kining pahimangno na Jesus kanato karon. Makahatag nato higayon nga makapamalandong ta nga basin sa atong panaw ning kinabuhia. Padung ta ngadto
niya ng kahinam na mahimo tang dalo ug mahimo tang hakop. Ug kining tanan maghatod hinuon nato ngadto sa tumang kadautan ug kalaglagan. Manindog palihog. Nagatuwa ko